Sure lagi. Promise. Kita ka ane? Oh, susi. Kita ka to. Car. Ay, ayaw ba? Madahag ayaw. Hoy! Nangsa nang pugka? Nalood. Unsa na po nasuludan ang utok nimo nga nang mangludo-do ang pugka? Sino ako ni mo lang? Padto ba ko direk di pati kalab? Sure, love ko ni mo. Sure lagi. Promise. One kiss. Kailangan pa ba mag-kiss para ma-prove na kung alab ti ka? Ay, dito ko ni mo lang. Naku, po na yung bayhana, oy. Ug dili pati kalab, dugay na tagagilisan. Anong di mo ko ni mo i-kiss, be? Alangan. Sa kagaspang sa imong naong mura nagliha. Ay, nakini mo. Sige, paluod na. Kaya ako dahil mulakaw na ko. Ay, be. Muka ni mo, oy. Sorry na gani, no. O sige, para mawala na ang pagluod-luod ni mo, na ako i-surprise ni mo. Mga kundong na ko na, no. Ay, kundom! Kanang baba ni mo ba? Magsigir gagawit, anak. Mama na permente na may surprise ako. Tay sabi. Sobra na kay ka ba? Pag-ilan mo, ragod. Gusto ka rin, ano? Kita ka, ane? Oh, susi. Kita ka to. Car. Mauna akong surprise sa imo, ha? Wala nila kay Car. Yes! Para dili na ka mainitan, di na ka maabugan, ug dili na po ka maulanan. Uy, nakakita ko ni mo. Sige na. Tara na kay manglakaw na ta. Magbuhat patag bata dito. Oh, sure, mama. Mami na ako. Ilay gusto ni mo anak na to. 4. O sige, tara na kay mahapnan ta. Dali na, tulog na. Dali na. Dali na. Pumunta ka na din eh. Kasi pangutana dra. Dali na. Dra. Ito lang ang sakit niyo. Ayaw gawa ninyo gawas ay. Ay, nasi pangutana dra. Sabak na. Walang puntahan si Rasa. Pasulan mo, uy. Karon kay si Rana. Alik na. Ay, ayaw ba? Madahag ayaw. Hoy! Mga yate mo, gihimon yung lads niya akong balay. Sabo-sabo na na eh. Ako'y tagihan ng balay. Ipabantay ran ako ni siya. Eh, babe.